Alerto mga kapuso, andam na ba mo nga moapil sa laing pinalahi nga entertainment nga dunay kahigayunan nga makadaog og exciting prizes? Pwes, ayaw si Piata pagtanaw ang original nga variety show sa inyong Kapuso Network, ang TikTok Clock nga magsugod karong Hulyo 25. Kining programa pagadumalaon sa newest TikTok well-loved comedian ug award-winning actress nga si Pokwang, sparkle artist ug Miss Universe Philippines 2020 nga si Rabia Mateo, ug ang versatile host, triathlete ug paboritong trivia man sa kadaghanan nga si Kuya Kim Atienza. Ang TikTok Clock usa ka one-of-a-kind variety show diin ang matag minuto importante. Dunay time limited nga mga duwa, buzzer beater performances ug daghan pang interactive surprises. Ang nakanindot niini kay ang tanan dunay kahigayunan nga makaapil sa kalingawan ug makadaog og instant prizes gikan sa studio audience ngadto sa mga home viewers. Maong ayaw si Piata kay ang TikTok Clock makita Lunes hangtod Biyernes sa dili pa ang It Bulaca dinhi lang sa GMA.